papaya matahong nga tanaman nga nagapangalimyon ka sa kumot sa imong mga bertudes. Nagahapa kami sa imong mga tiil ug naghalad sa mga bulak. Aron imong itanong sa among kasing-kasing ug imong bubuan sa matin-aw nga tubig sa imong Dios kong grasya aron puro mabuhi ug magtubo sa among kalag ang among langitnon nga kaluoy ug ginahanong gugma nga mamunga sa mga maayong buhat sa katapusan maangkon kaming tanan sa mga kalipay sa langit uban kanimo. Amen. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipin kami sa mga katalagman. Agakan kami sa manluluwas, si Kristo na anak mo, ug ang among kagawasan, upang hinawa kini nga among mga pagkamu. Nagikan gayud sa kasing-kasing namo, ang mga pagtuaw, panimbaso ug pagpanahimungkon. Luwasa kami sa dayong kasud. O inahan sa Dios ug inahan namo, ibugo ang imong panalangin nga langit nun sa tibok Santa Iglesia sa halanggong pangulo niya. Mga kaparian ug sa tanan nga magasaulog kanimo. Hatagi ang mga matarong sa kanunay nga pagkalat sa dalan sa katarungan. Kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalat sa purgatorio. Ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kauban, mga higala o among yutang matawhan. O Senyora, ihalad na mo kami kanimo ang tibok na mo galingon. Kalag, lawas, galamhan o balatian. Dawata, gugmaa, namong inahan kini among halad kung kadaas sa halanggong trono ang mga kayuhan sa among kalagong lawas.